Guys, good afternoon. Sa tanang mutan-aw din sa giluto. Good afternoon. Ni ana pud si Nanay Basing sa akong channel. Magluto ko og sa Bisaya lauoy nga karning baboy. Na isang cup ahos, sibuyas, luya, ug sili. Og magic sarap, paminta ug asin. Ang unahan ang sibuyas, guys. Sunod ang ahos. Simple ra to nga luto, guys. Lauoy ko nun sa Bisaya pa. Lauoy nga giprito ang kuan. Panakot ka arong humukod. Tapos ang karne. Tangan na to gamay ang asin. Kaya di ra marat ang mukhaan na mo. Gamay ang paminta. Dali ra ni, guys. Magic sarap. Pakuluan sa pepay tubig. Ug init na tubig. There is no currency to this life is living right. Uban na nato, guys, itong lutoon sa 15 minutes. A few moments later. Guys, saran, luto na. Maunay among nilutuan og lauoy sa Bisaya, di sabaw. Pero lami, guys. Lami kay dili mantikaon ba di ang panakot ra may gigisa kay nga mahumot pod. Mara to, guys, luto na ni, ready na to sa pagkaon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa hang video. Salamat ug daghang salamat ug God bless. Tanan.